Bisan sa kadaghan siyag buluhaton, wala niya kalingti ang pakiguban samahan. Mayong adlaw kini usab si Father Harold uban ang imbitasyon nga mamalandog kita sa pulong sa Dios. Sa ebanghelyo karon nakita ang kasing-kasing ni Jesus nga puno sa kaluoy. Human sa iyang pagtudlo sa sinagoga, miadto siya sa balay ni Simon ug Andres. Didto iyang giayo ang ugangan ni Simon nga naay balatian. Gikuptan siya ni Jesus sa kamot ug gipabangon. Sa diha-diha naayo siya ug misugod pagpangalagad. Ang kayuhan nga nadawat nahimong dalan sa pagpangalagad. Pagkahuman, daghang mga masakiton o gisunlan sa dawtang espiritu ang gidala kang Hesus. Iyang giayo sila o gipahawa ang mga daotang espiritu. Si Jesus duol kayo sa mga nag-antos ug wala magpasagad sa ilang kasakit ug kani timaan sa iyang dakong kaluoy sa iyang katawhan. Sa laing bahin makita usab nato nga sayo kaayo sa buntag miadto si Jesus sa hilom nga dapit aron pag-ampo. Bisan sa kadaghan siyag buluhaton, wala niya kalingti ang pakiguban samahan. Ang pag-ampo mao ang tinubdan sa iyang kusog ug misyon. Kita gitudluan sa kabililhon sa pagbalansi sa kinabuhing Kristohanon, pag-ampo ug pag-alagad. Hinaot nga ang atong ablihan, ang atong mga kasing-kasing nahikapon ug ayuhon ta ni Jesus aron kita usab mahimong instrumento sa iyang gugma sa uban. Amen.